Maayong adlaw pa rin yung mga higala. O diya kita karon sa episode 19 ang paggawa sa mga salita sa Ehipto may atong bahisgutan. O pinanguluhan ni Moises dinhi nga episode membawa nato kung unsay buhaton sa Dios sa mga Ehiptohanon labaw sa tanan niini nga paraon nga dautan kayo ang iyang gabuhaton para sa mga Israelita. Daghan ang gibuhat sa Dios sa pagpakita sa iyang gahom, ug daghan niya mga katalagman ang iyang gihatag sa Ehipto para lang nga makagawas ang iyang pinili nga katawhan, kining espesyal nga katawhan nga mao ang pamilya ni Jacob. Apan sa dili pa kita mopadayon, balikon sa nato ang nahitabo sa miaging episode para sa pagpresko na usab sa matag usa nato kasalabutan ug makasumpay ang karon nga episode niya atong gahisgutan. Sa miaging episode, daghan ang atong nahimbawan. May tungod kang Moises ug sa katingalahan niya pag-atiman kaniya sa Dios diha sa delikado kaayo nga panahon nga iyang natawhan. Gapamatyon ang mga gagmayng anak nga lalaki sa mga Israelita diha nga panahona apan wala maunsa si Moises kay gipanalipdan sa Dios. Kung ato laging mahinumduman, kung unsa kang hilingig ang gabuhaton sa paraon, para lang mahinay-hinay sila kapuo, kini nga mga Israelita. Sa pagkataon ni Moises, mga ulipon sa Ehipto ang mga Israelita. O atong nahimbawan, ang sugo sa paraon, nga ipangitsa sa suba sa Nilo ang tanang ipanganak sa mga Israelita nga mga lalaki sa bisan kinsa nga makakita kanila. Apan gitaguan si Moises sa iyang inahan sulod sa 3 ka bulan ug sa dihang dili na niya makatago gisulod niya sa basket nga gibulit niya o gibutang niya sa kasagbutan daplin sa suba ug naa si Miriam ang igsuon ni Moises mo'y nagbantay niini kung unsay mahitabo kang Moises. Dayon nakita siya sa prinsesa nga anak sa paraon ug naluy-an niya si Moises ug iyang gikuha ug gihimo nga iyang anak ug didto nidako si Moises sa palasyo sa hari. Mo'y nadak-an ni Moises ang harianon niya kahimtang sa palasyo. Nagdako siya nga buhong sa tanan ug nagdako siya nga isip kaugalingong anak sa prinsesa. Maayo lagi ang iyang kahimtang. Apan bisan pa man sa maayo niya nga kahimtang kini si Moises, nakabaluman siya nga Israelita siya ug gapaabuton usab niya ang gisaad nga manluluwas kay siguro nga gitudluan siya sa iyang inahan ug amahan mahitungod sa manluluwas sa gamay pa siya. Wala lugar kalilong kang Moises, wala makatago kang Moises kung unsa ang iyang kahimtang ug kung kinsa siya ug kung unsa ang iyang mga kadugo. Nasayod siya nga usagid siya ka Israelita. Unya miabot ang panahon nga naay gilabanan ni Moises nga Hebreo nga giayo og kulata sa usa ka sundalo nga Ehiptohanon. Ug nakapatay gid siya og Ehiptohanon ug tungod niini patyon unta siya sa paraon pusa nakabakwit si Moises sa Midian ug didto siya nagpuyo sulod sa 40 ka tuig. Dayon paglabay sa panahon, naminyo siya didto ug nakaliwat siya og 2 ka anak nga mga lalaki nga si Eliezer ug si Gersom mo'y atong nasayran sa miaging episode. Ug naay panahon nga gaatiman si Moises sa mga karniro sa iyang ugangan sa Mount Sinai nga ginganlan usab og Mount Horeb o sa laing ngalan bukid sa Dios. Nagpakita kaniya ang Dios diha sa gakalayo nga sampinit. O gisugo niya si Moises sa pagbalik sa Ehipto aron sa pagkuha sa mga Israelita gikan sa Ehipto ug sa pagdala kanila ngadto sa Kanaan nga mao ang daan niya gisaad sa Dios nga ihatag niya sa mga kaliwatan ni Abraham. Mao lugar ang giingon sa Dios diha kang Moises. Sa ato pa miabot na ang panahon nga tumano na sa Dios ang iyang gisaad kang Abraham nga ihatag ang nasud nga Kanaan ngadto sa iyang mga kaliwatan. Ug gani pa
Ug kung makabalik si Moises sa Ehipto, ug pangutan-on sa mga pangulo sa mga Israelita, kung unsa ang ngalan sa Dios nga nagpakita kaniya, mao kunoy itubag ni Moises kanila nga si mao ako ang iyang ngalan. Si mao ako ang ngalan sa Dios dinhi nga panahon ug mao ang nagsugo kaniya sa pag-adto sa Ehipto. Nahimo si Moises nga gamhanang propeta ug usa sa pinakabantugang pangulo sa tibuok kalibutan. Upadayon kita sa pagtuon may tungod sa katingalahan kaayo nga gibuhat sa Dios alang sa iyang mga tawo nga mga Israelita aron sa pagpagawas kanila gikan sa ilang pagkaulipon didto sa Ehipto. Karon mauna ang katumanan nga makagawas sila sa pagkaulipon o makaadto sa yuta nga mo'y gisaad sa Dios kanila. Sa ato pa, nakabalik lagi si Moises sa Ehipto sama sa giingon sa Dios ug gihatagan sa Dios og milagruso nga mga timaan nga iyang buhaton at tubangan sa mga pangulo sa mga Israelita aron mutuo sila nga maugayt ang Dios ang nagpaadto kaniya. Mao kini ang gihatag sa Dios kang Moises nga mga milagruso nga mga timaan. Kung iitsan ni Moises ang iyang sungkod sa yuta, mahimong bitin. Apan kung iyang puniton, mubalik ra nga sungkod. Mao kini ang una nga timaan nga gihatag sa Dios para kaniya. Dayon kung iyang isulod ang iyang kamot sa ilalom sa iyang kupo, sang lahon pagkuha na niya niini. Unya kung ibalik niya sa ilalom sa iyang kupo, paggawas, maulian ra usab. O kung magyabos si Moises og tubig sa yuta, mahimo kining dugo. Mao kini ang tulo ka timaan nga mga milagruso nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises nga iyang buhaton at tubangan sa mga pangulo sa mga Israelita para makatuo sila nga ang Dios gayud mismo ang nagsugo kang Moises. Ug dayon gipasugat sa Dios kang Moises si Aaron nga iyang magulang didto sa kamingawan aron mahimo niyang tigpamaba kay gikalibog ni Moises ang iyang pagpanulti kay yungit kuno siya. Kung ato laging mabasa ang pagsulti sa Dios ug kang Moises, grabe nga pangatarungan ni Moises ngadto sa Dios. Kay gusto unta niya nga dili na siya makabalik sa Ehipto kay lagi nahadlok siya og wala kuno siya arang nga ikasukol sa paraon. Apan gihimo sa Dios si Aaron nga tigpamaba at tubangan sa paraon ug naa karon gipasugat kang Moises si Aaron. Basahon nato ang may tungod niini diya sa Exodo kapitulo 4 bersikulo 27 hangtod sa 31. Unya ang Ginoo miingon ka nga Aaron adto sa kamingawan aron sa pagsugat kang Moises ug siya miadto ug misugat kang Moises didto sa bukid sa Dios ug mihalok kaniya. Si Moises misugilon ka nga Aaron sa tanang pulong sa Ginoo nga tungod niini gisugo siya ug sa tanang ilhanan nga gitugyan kaniya sa pagbuhat. Unya si Moises ug si Aaron miadto ug gitigom ang tanang pangulo sa katawhan sa Israel ug gisugilo ni Aaron ang tanang pulong nga gisulti sa Ginoo kang Moises ug siya mibuhat og mga ilhanan diha sa pananaw sa katawhan ug ang katawhan mituo sa pagkadungog nila nga ang Ginoo miduaw sa katawhan sa Israel ug nga nakita niya ang ilang kasakitan giduko nila ang ilang mga ulo ug misimba sila. Mao kini ang nahitabo sa pag-atubang ni Moises sa mga pangulo sa mga Israelita ug mismo ang mga Israelita. Sa ato pa, nalatas na nilang Moises ang unang babag. Kay mituo ang mga pangulo sa mga Israelita kanila sa pagbuhat ni Moises sa mga milagruso nga mga timaan sa ilang atubangan. Ang iyang kamot nahimong sanglahon o gibalik niya na ulian ra. Ang sungkod nga iyang gilabay sa yuta nahimong bitin. Ug dayon ang tubig nahimong dugo
Mao kini nga mga milagruso nga timaan nga iyang gipakita at tubangan sa mga Israelita. Ug nakatuo sila. Ug sa dihang gisulti ni Aaron kanila ang tanang gisulti sa Ginoo kang Moises, nakadaig gani sila. Misimba sila sa Dios tungod sa ilang kalipay, dugay nga panahon nga sila giulipon sa Ehipto, ug daghan nga kasakit ang ilang naagihan, ug karon gusto sila nga tabangan ug ipagawas sa Dios gikan sa Ehipto. Gusto sila nga luwason sa Dios, busa nagdaig ug nagpasalamat sila sa Dios sa dugay na nga panahon nga gusto nila nga makalingkawas niini nga mapait ug lisod nga kahimtang. Sa dili pa kita mo padayon, hisgutan sa nato ang ubang mga Dios-Dios sa mga Ehiptohanon aron astong masabtan pag-ayo ang sunod natong pagatun-an. Unsa gani ang buot ipasabot sa pulong Dios-Dios? Ang Dios-Dios mao ang bisan kinsa ug bisan unsa nga gaampuan gawas sa Dios. Mao lugar ang buot pasabot sa Dios-Dios. Gaampuan ang igo ura binuhat kaysa Dios nga mao ang magbubuhat. Ang kadaghanan sa mga Ehiptohanon dili gasimba sa Dios. Kay nalimbungan sila sa Dios ni ining kalibutana nga mao mismo si Satanas. Ila hinuong gisimba ang igo ura gibuhat sa Dios ug dili ang Dios nga mao ang magbubuhat. Mao kini gibuhat sa mga Ehiptohanon. Mao kini ang mga ngalan sa uban nga mga Dios-Dios nila sa Ehipto atong pagahisgutan para atong masayran kung kinsa ang ilang mga ngalan ug kung unsa ang gatuuhan sa mga Ehiptohanon nga mao kuno ang ilang gabuhaton. Ang una, si Hapi. Ug kini si Hapi, Dios kuno sa suba sa Nilo. Ug siya kuno ang naghatag og katabunok sa ilang luag nga mga kaumahan didto sa baybay sa Nilo. Apan ang tinuod, dautan ra kini nga espiritu nga nagtakuban. Sakop siya ni Satanas ug wala siya gahom sa pagbuot sa suba sa Nilo o sa yuta o sa bisan unsa pa sa kalibutan. Daghan lagi ang gaangkuno nilang Satanas apan mga bakakra sila. Mao lugar kahimtang ni ining unang nga Dios-Dios nga si Hapi. Matod pa sa taga-Ehipto gapabaha kuno si Hapi ug dayon pinaagi sa pagbaha maghatag kini katabunok sa ilang mga uma ug moy hinungdan nga daghan silang maharbis. Busa gasimbahon gid nila kini. Kinahanglanon si Hapi matod pa sa taga-Ehipto. Ug ang ikaduha si Hikit. Si Hikit diyosa nga porma sa baki nga maoy gapaanak kuno sa mga babae ug maayo ug ang gahatag kuno sa pagkamasanay mao kini ang ilang pagtuo ni Hikit. Dito sa Ehipto, ingon nila nga angay nga simbahon, kini si Hikit kay para masanay ang mga babae ug maayo ang ilang pagpanganak. Apan baka kini, kay dili sila makatabang si bisan kinsa para sa mga babae. Sigib, Dios kuno sa abog ug sa yuta, ug siya kuno ang makahatag sa maayong abot ngadto sa mga mag-uuma ug mao kuno ang gapalinog. Para sa mga farmers dito sa ilaha, kinahanglanong gid sigib matud pa nila. Si Uchit, mao kuno ang usa ka diyosa sa mga Ehiptohanon nga ang porma niini langaw. Mga lain-lain og gitsura ang ilang mga Dios-Dios. Kung atong una-hunaon, gasimbahon nila kini nga gibuhat ra sa Dios ug gisalikway nila ang Dios nga mao gyud ang angay nga simbahon. Dayon si Isis, Dios kuno nga makahatag og maayong panglawas ug kalinaw diha sa mga tawo. Maayo gid si Isis matud pa sa taga-Ehipto. Makatabang kanila, makahatag og maayong panglawas ug kalinaw diha sa hunahuna. Sinat, diyosa nga gabuot kuno sa kawanangan, sa ulan ug sa ice nga ulan. Ang ice nga ulan ganganlan sa English nga hell
ug ais kini nga gakahulog gikan sa kawanangan imbes ulan. Kini kuno sinat mo'y gabuhat niini. Sira, mao kuno ang usa ka gamhanan nilang Dios-Dios kay mao kuno'y magpasidlak sa adlaw ug maghatag og kainit ngadto sa kalibutan. Kung wala sira, ngit-ngit kuno ang tibuok Ehipto, busa kinahanglanon sira matud pa sa taga-Ehipto. Og Dios usab nila si Paraon, ang hari sa Ehipto, kay siya kuno ang tawhanong kakitaan ni Horus, nga isa sa mga labaw nga giampuan sa mga Ehiptohanon. Sa ato pa, mao kini ang ilang mga Dios nga ilang gasaligan ug wala hinuon nila ilha ang insakto nga Dios nga maoy nagbuhat sa tanan ug maoy makapanalangin sa tanan. Gibaylo nila ni ining mga butang nga igo ura binuhat ug gisalikway nila ang insakto ug ang tinuod nga magbubuhat. Agi sa pagpadayon, basahon nato ang nahitabo sa dihang giadtuan na ni Moises ug ni Aaron ang Paraon nga Dios kuno sa Ehipto. Kay giangkon niya ang iyang kaugalingon nga usa-usab ka Dios. Basa kita diha sa Exodo kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 9. Unya miadto si Moises ug si Aaron sa Paraon ug miingon kaniya, mao kini ang giingon ni Yahweh, ang Dios sa Israel, tuguti sa paglakaw ang akong katawhan, aron sila makahimo og kasaulugan alang kanako didto sa kamingawan. Apan ang Paraon mitubag, kinsa ba si Yahweh nga kinahanglang mamati ako sa iyang tingog ug magtugot sa pagpalakaw sa Israel? Mo'y gisulti ni Paraon, kinsa si Yahweh? Kinsa kini nga Dios? Wala ako makaila kang Yahweh, dili usab ako mutugot sa pagpalakaw sa Israel. Unya sila miingon, ang Dios sa mga Hebreo nakikita kanamo. Tuguti kami sa paglakaw ug tulo ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan, aron kami makahalad ngadto sa Ginoo nga among Dios. Basin unya og silutan kami niya pinaagi sa kamatay ug espada. Apan ang hari sa Ehipto miingon kanila, Moises ug Aaron, nganong inyo mangkuhaon ang katawhan gikan sa ilang buhat? Balik kamo sa inyong buhat. Ug ang Paraon miingon, tan-awa, ang katawhan sa yuta daghan na og inyo silang pahunungon sa ilang mga buhat. Niadtong adlaw, nagsugo ang Paraon sa mga tigdumala sa buhat sa katawhan ug sa ilang mga kapatas. Ayaw na kamo panghatag ug dagami ngadto sa katawhan alang sa pagbuhat ug tisa, ingon sa gihimo hangtod karon. Pasagdi sila nga maoy manguha og dagami alang sa ilang kaugalingon, apan ang gidaghanon sa mga tisa nga ilang gibuhat kaniadto maoy inyong ipahamtang kanila ug ayaw ninyo kini paubsi bisan jutay kay sila tapulan. Ug tungod ni ana sila nagsinggit, tuguti kami sa paglakaw aron maghalad sa among Dios. Pahamtangi ug bugat pa nga buhat ang mga lalaki aron sila magkalisod niini ug dili magtagad sa mga pulong nga bakak. Mo'y giingon niini ni Paraon. Ang tanan nga gisulti ni Moises ug ni Aaron para kaniya, bakak ang tanan, ug gihimo niya nga ang Dios bakakon sa atubangan sa mga Israelita. Sa ato pa, murag bagsak gayud ang unang pagpakigsulti nilang Moises sa Paraon. Kung atong makita nining bersikulo nga atong gibasa, mitubag ang Paraon kanila nga kinsa si Yahweh, kinsa kini nga Dios. Wala ako makaila kaniya. Dili ako kinahanglang mamati kaniya, matud pa sa Paraon. Gisuklan sa Paraon si Yahweh nga sama gayud sa gisulti ng daan sa Dios kang Moises. Wala makaila ang Paraon kang Yahweh, kay iya hinuong gasimbahon ang igo ura gibuhat sa Dios nga sama sa adlaw, tubig, mga baki,
mga langaw, ug bisan gani ang iyang kaugalingon, gaisipon niya nga usa kagamhan ng Dios. Wala nila ilha ang insakto nga Dios. Dugang pa, mao hinuoy gibalo sa paraon sa hangyo nilang Moises ang pagpasamot, pagpabugat sa mga trabaho sa mga Hebreo. Busa misamot kapait ang ilang kinabuhi. Samot nagantos kini nga mga Israelita. Ug sa dihang ni samot na ang pagluto sa mga Israelita, gibasol sa ilang mga pangulo si Moises ug si Aaron. Wala sila mudangop ngadto sa Dios. Wala sila musalig ngadto sa Dios. Sinuon kini si Moises ug si Aaron nga maoy nahimo nga makaadto sa paraon para sa pagluwas kanila, karon nabalhin ang ilang kasing-kasing. Imbes unta nga mudangop sila ngadto sa Dios ug musalig kaniya, gipalayo hinuon nila ang ilang mga kasing-kasing gikan kaniya. Pila ra ka adlaw ang milabay gikan sa pagsimba sa mga Israelita kang Ginoo ug gikan sa ilang pagkalipay nga iya silang luwason gikan sa mga Ehiptohanon, pero karon nga nakasangko sila ning ining pagsulay, diretso sila nawad-an sa pagsalig. Gusto sila mo surrender o base nawala kanila ang ilang paglaom nga makagawa sila dinhi sa Ehipto. Niini nga dili sayon nga ilang naagihan, gibasol nila si Moises. Padayon kita, gipabalik sa Dios silang Moises kang paraon, ug atong basahon ang sunod nga nahitabo. Diya sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 13. Ang Ginoo miingon kang Moises, tan-awa, gihimo ko ikaw, ingon nga Dios ngadto sa paraon, ug si Aaron nga imong igsuon, mahimong propeta nimo. Isulti ang tanan nga akong gisugo kanimo ug si Aaron nga imong igsuon, musulti sa paraon, aron tugutan ang katawhan sa Israel sa pagawas gikan sa iyang yuta. Apan akong pagahion ang kasing-kasing sa paraon ug padaghanon nako sa yuta sa Ehipto ang akong mga ilhanan ug mga kahibulungan. Unya ang paraon dili mamati kaninyo ug ibutang nako ang akong kamot ibabaw sa Ehipto ug kuhaon nako ang akong mga panon, ang akong katawhan nga mga anak ni Israel gikan sa yuta sa Ehipto, pinaagi sa dakong mga buhat sa paghukom. Ug ang mga Ehiptohanon mahibalo nga ako mao ang Ginoo, sa diha nga tuy-uro nako ang akong kamot batok sa Ehipto ug kuhaon nako ang katawhan sa Israel gikan sa taliwala nila. Ug kini gibuhat ni Moises ug ni Aaron sumala sa gisugo sa Ginoo kanila. Si Moises nagpanuigo na og 80 ka tuig ug si Aaron may 83 ka tuig sa dihang misulti sila sa paraon. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, sa diha nga moingon ang paraon kaninyo, ipamatuod ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbuhat ug milagro. Ingna si Aaron, kuhaa ang imong sungkod ug iitsa kini sa atubangan sa paraon aron mahimo kining bitin. Busa si Moises ug si Aaron miadto sa paraon ug gibuhat nila kini sumala sa gisugo sa Ginoo ug giitsa ni Aaron ang iyang sungkod sa atubangan sa paraon ug sa iyang mga alagad ug kini nahimong bitin. Unya gipatawag sa paraon ang mga maalamon ug ang mga tigsalamangka ug sila usab nga may mga anting-anting diha sa Ehipto nagbuhat ug sama niini pinaagi sa ilang mga lamat. Kay ang matag usa miitsa sa iyang sungkod ug nahimo kining mga bitin, apan ang sungkod ni Aaron milamoy sa ilang mga sungkod. Sa gihapon ang kasing-kasing sa paraon gahi ug siya wala mamati kanila sumala sa gisulti sa Ginoo.
Kinsa kini nga Dios, ingon ni Paraon. Sa ato pa, giingnan sa Dios si Moises nga iyang pagahion ang kasing-kasing sa Paraon. Ug bisan kung makita ni Paraon ang tanan nga mga ilhanan o mga kahibulungan diya sa iyang atubangan, dili gihapon niya pamation si Moises. Apan pinaagi sa gahi nga kasing-kasing sa Paraon, ipahibalo sa Dios sa mga Ehiptohanon nga maugayod ang Ginoo. Gamiton sa Dios kini nga iyang pagkagahay kasing-kasing para lang mailhan ug mabuhat sa Dios kung unsay iyang tuyo niini nga nasuda. Mga igsuon, naay limit kung unsa kadugay ang pagpagahi sa tao sa iyang kasing-kasing ngadto sa Dios. Kay mahutdan sila og panahon nga sama sa nahitabo kang Cain ug sama usab sa nahitabo sa panahon ni Noe. Si Cain gihatagan sa Dios og panahon para nga makadangop ngadto kaniya. Ang mga tao sa panahon ni Noe gihatagan man usab niya og panahon nga makadangop sila ngadto kaniya og mutuo. Apan sa miabot na ang tukma nga panahon, gilunupan niya ug ang tanan nga mga tao nga walay pagtuo namatay ug nangalumos. Ug sama niini ang kahimtang karon ni Paraon. Gakahutda na og panahon kay hapit na siya silutan sa Dios ug hapit na niya matagamtaman ang kamot sa buhing Dios nga dapat kaniya. Mao karon ang iyang mapaabot. Aya padayon niya mailhan ang Ginoo nga iyang giingon nga wala niya mailhi. Kinsa kini nga yawi apan muagi pa siya ug ang iyang nasud sa dakong kasakitan. Mo'y giingon sa Dios ngadto kang Moises tungod sa iyang pagkawalay pagtuo ug sa walay pag-ila sa Dios. Gamiton sa Dios ang iyang kamot ug gihampak niya ang daghan nga mga kasakitan dinhi sa Ehipto. Atong timan-an ang giingon dinhi niining mga bersikulo nga ang mga tigsalamangka sa Ehipto nakahimo usab sa ilang mga sungkod ug bitin. Dili nato kalimtan mga igsuon nga gamhanan man usab si Satanas apil ang iyang mga yawa ug mahimo usab niya ang pagpariho sa gahom sa Dios apan dili man siya makadaog sa Dios sama sa atong nabasa diya sa bersikulo. Gilamoy sa sungkod ni Aaron ang mga sungkod sa mga tigsalamangka sa Paraon kay gipakita sa Ginoo nga siya ang kinalabawan ug walay arang mabuhat kining mga Dios nga piki ug dili makabuntog ngadto sa Dios. Padayon kita sa pagkabuntag na gipaadto sa Dios silang Moises sa Paraon didto sa suba sa Nilo. Kay didto sa suba sa Nilo naay plano ang Dios nga pakaulawan niya si Hapi nga mao kuno ang Dios sa Nilo. Si Hapi nga Dios nga ingon nila gahatag og katabunok sa ilang uma karon ipaklaro sa Dios kung kinsa o unsa ang mahimo niini nga Dios kumpara kaniya. Tan-aw nato kung unsa ang buhaton ni Aaron. Wala tuuhi sa Paraon ang Dios ug wala niya tuguti ang mga Israelita sa pag-adto sa kamingawan aron pagsimba sa Dios. Busa gipabunalan sa Dios ni Aaron ang suba sa Nilo ug nahimong dugo. Apil ang tanang mga sapa sa Ehipto, ang mga atabay, ang mga tubod ug ang mga tanang mga tubig nga diha sa sudlanan sa Ehiptohanon. Sa ilang mga balay ang tanan nahimong dugo. Dayon na nga matay usab ang tanang mga isda ug ang kabaho sa patay nga mga isda miungot nganha sa tibuok nasud sa Ehipto. Mao kini ang iyang gibuhat sa suba sa Nilo. Nagkalot ang mga Ehiptohanon sa daplin sa suba sa Nilo aron makakuha sila og ilang mainom kay wala sila tubig nga mainom. Apan mauusab ang gibuhat sa mga tigsalamangka pinaagi sa ilang gahom, busa gipagahi gihapon sa Paraon
ang iyang kasing-kasing nga sama sa daan ng gisulti sa Dios nga iyang buhaton. Kulba man kini nga panghitabo, sukad na sukad, gipakita sa Dios sa mga Ehiptohanon nga siya ang may labaw ug gahom kaysa ilang mga Dios nga ilang gasaligan. Sunod, gipakaulawan sa Dios ang Dios sa mga Ehiptohanon nga si Hikit, nga porma kuno sa baki, nga gapaanak kuno sa mga babae ug maayo, ug ang gahatag kuno sa pagkamasanay mo'y ingon sa taga-Ehipto. Gituyhod ni Aaron ang iyang sungkod diha sa tubig sa Ehipto, ug naghatag dayon ang Dios og silot nga mga baki nga nakalukop sa tibuok Ehipto, apil gani ang ilang mga balay ug ang kwarto mismo sa paraon nalukop og mga baki. Bisan asa ka makapaingon, bisan asa nga dapit sa Ehipto, naay mga baki. Dili nila mapasipalahan, kay mao kini ang ilang Dios. Gaantos sila karon. Gipaadtuan dayon sa paraon silang Moises, ug iya silang gisugo sa pagampo ngadto sa Ginoo nga palihog iyang kuhaon ang mga baki. Ug misaad nga iyang ipalakaw ang mga Israelita aron makasimba sila sa Ginoo, basta lang iyang kuhaon kining mga baki nga nakaabot karon sa Ehipto. Gisumhan na ang mga Ehiptohanon kang Hikit nga ilang Dios nga baki. Busa nagampo lagi si Moises ug namatay ang tanang mga baki, unya gitapok sa mga Ehiptohanon ang patay nga mga baki ug miungot ang ilang kabaho sa tibuok Ehipto. Apan sa pagkakita sa paraon nga patay na ang mga baki, gipagahi na usab niya ang iyang kasing-kasing ug wala niya ipalakaw ang mga Israelita. Ganina miingon siya nga palihog walaon ang mga baki ug dayon ipagawas niya ang mga Israelita, apan pagkawala na mugahi na usab ang iyang kasing-kasing. Imagine kini nga panghitabo, nalukop sa kabaho ang dapit sa mga Ehiptohanon. Ug ang paraon sige kausab ang iyang kasing-kasing ug nagmagahi samot. Dili gid niya gailhon ang Dios, makaluluoy nga tao, di ba? Ang iyang pagsukol sa Dios maoy gigamit sa Dios nga mas mailhan pa ang Dios dito sa Ehiptohanon. Busa, gipasunod-sunod sa Dios ang 8 ka mga katalagman dito sa Ehipto ug ang matag usa nakaigo sa lahi na usab nila nga Dios. Ug matag madapatan ang mga Ehiptohanon sa katalagman, gahampakon ang paraon ug usahay muhangyo ang paraon kang Moises nga iya nang ipahawa ang katalagman, apan sa pagkawala sa katalagman ipagahi na usab niya ang iyang kasing-kasing ug dili niya ipalakaw ang mga Israelita. Dili niya tumanon kun unsa iyang gisulti. Sige kausab ang iyang kasing-kasing ngadto sa Dios. Daghan ang dili nato may sigutan karon nga mga detalye may tungod niini nga mga katalagman. Pero maayo kung basahon nato ang Exodo Kapitulo 4, taman sa 12, sa kaugalingon nato nga mga family time, para nga mas masayod kita kung unsa gid ang tanan nga nahitabo ug wala kitay malaktawan pinaagi niini nga atong pagtuon. Ang ikatulo nga katalagman, sugod ganina gibuhat niyang dugo dayon ang mga baki. Ang ikatulo nga katalagman nagpakaulaw sa Dios sa Ehipto nga ginganlan og Geb, nga Dios kuno sa abog ug sa yuta. Mabasa nato diya sa Exodo Kapitulo 8, versikulo 16 hangtod 19, nga gibuhat sa Ginoo ang abog nga mga tagnok o gapaakaon niini ang tanang mga Ehiptohanon ug ang ilang mga mananap ug nasakitan gayud sila pag-ayo. Ug dayon gusto mo awat ang mga tigsalamangka sa paraon
apan wala makawat sila niini. Ug sila mismo ang miingon sa paraon nga kamot gayud sa Dios ang nakahatag sa mga tagnok. Apan gipagahi ra gihapon sa paraon ang iyang kasing-kasing ug wala gihapon niya palakwa ang mga Israelita. Diya kita sa ikaupat ug unsa iyang gibuhat. Ang ikaupat nga katalagman nagpakaulaw sa Dios sa Ehipto nga ginganlan og Otsit nga gapakita nga porma nga langaw ang iyang hitsura. Gipatipukaan sa Dios ug daghan kaayong mga langaw ang palasyo sa paraon ug ang mga balay sa mga opisyal ug ang tibuok pagayud nga Ehipto apan walay bisan usa ka langaw sa gusin nga gapuy-an sa mga Israelita didto ra sa mga Ehiptohanon. Gipaampo dayon sa paraon si Moises nga ipapahawa sa Dios ang mga langaw apan sa mawala na gipagahi na usab sa paraon ang iyang kasing-kasing. Dili kita makalitan kay sama sa bersikulo nga atong gibasa ganina, maoy buhaton sa Dios ngadto sa paraon. Bisan pa man kung iyang makita ang mga milagro ug katingalahan niya mga panghitabo, dili gyud niya ilhon ang Dios. Ang ikalima nga katalagman nagpakaulaw sa mga Diyos sa Ehipto nga Dios kuno sa mga kahayupan ug sa mga kabtangan. Kay pinaagi niini nga katalagman, gipuo sa Dios ang tanang mga kahayupan sa mga Ehiptohanon ug wala gayud makatabang ang ilang Dios kanila. Mao hinuoy gigamit sa Dios, mao iyang giagian. Apan wala hinuon maunsa ang mga kahayupan sa mga Israelita bisan usa na lang. Siguro nga pagkahuman niini nga katalagman na malit ang mga Ehiptohanon ug bag-ong mga hayop kay wala sila'y magamit gikan sa mga Israelita ug gikan sa silingan niya mga nasod. O gipagahi na usab sa paraon ang iyang kasing-kasing ngadto sa Dios. Dili man gakabalhin. Ang ikaunom nga katalagman nagpakaulaw sa Dios sa Ehipto nga ginganlan og Isis. Nga mao kuno ang Dios nga makahatag ug maayong panglawas. Gipaitsa sa Dios si Moises sa usa ka kumkom nga abo diha sa hangin ug nalukop sa mga hubag ang mga Ehiptohanon ug ang ilang mga mananap. Napuno sa mga hubag. Mo'y gibuhat sa Diyos dinhi. Kung nangamatay ang ilang mga mananap. Ang ikapito nga katalagman, nagpakaulaw sa Diyosa sa Ehipto nga ginganlan og Nat. Nga Dios kuno sa kawanangan, sa ulan, ug sa ayes nga ulan. Siya kuno mo'y gabuot. Gipaulanan sa Dios ang Ehipto ug ayes, ug namatay ang tanan nga Ehiptohanon ug ang ilang mga mananap nga naatlan sa ilang mga uma. Ayes mo'y gipaulan ngadto sa Dios, walay nahimo sinat. Ug nadagmalan usab ang ilang mga tanom tungod sa ayes nga gipaulan sa Dios. Apan didto sa yuta sa gusin nga gapuy-an sa mga Israelita, wala gay ayes nga ulan. Wala may mga katalagman. Naghangyoay na usab ang paraon kang Moises ug nagampo si Moises ug gipaundang sa Dios ang ayes nga ulan unya gipagahi na usab sa paraon ang iyang kasing-kasing nga sama sa gisulti ng daan sa Dios nga iyang buhaton. Sobra kagahi kining paraon nga gusto gyud musukol sa Dios. Kung atong makita buang-buang nga tao, dili niya gid ilhon ang Dios nga mo'y matuod ug mo'y tag-iya sa tanan. Dayon ang ikawalo nga katalagman, gipakaulawan sa Dios ang Dios sa Ehipto nga gabuot kuno sa hangin. Gipasidan-an sa Dios ang paraon. Pinaagi sa ilang Moises nga tungod kay gisaway sa paraon ug wala niya ipalakaw ang iyang mga tawo nga mga Israelita, padad-an niya ang Ehipto sa grabing katalagman
nga mga dulon nga sukad-sukad wala gayud kanus a makita. Ug sa pagkadungog niini sa mga opisyal sa Paraon, naghangyuay sila nga iya na lang ipalakaw ang mga Israelita kay nadagmala na pag-ayo ang ilang nasod apan wala mutuo ang Paraon. Busa gipahangin sa Dios og kusog gikan sa sidlakan ug miitom ang Ehipto sa bagang panon sa mga dulon nga nakatabon sa yuta sa mga Ehiptohanon ug nakapuno sa ilang mga balay ug gihurot pagkaon sa mga dulon ang tanang mga tanom nga wala madaot sa ayes nga ulan. Gusto gid sa Dios nga ilang makita ang tanan kung unsa ang iyang mahimo. Diya takawon sa ikasiyam nga gibuhat sa Dios nga katalagman diya sa Ehipto. Ang ikasiyam nga katalagman nagpakaulaw sa Dios-Dios sa Ehipto nga ginganlan og Ra nga mao kuno ang Dios-Dios nga gabuot sa adlaw. Katingalahan nga mangahas ang mga tao pagsimba sa igo urang mga binuhat imbes ang Dios nga nagbuhat sa tanan. Sulod sa tulo ka adlaw didto sa Ehipto wala ipasigas sa Dios ang adlaw ug wala sila makagkinit-anay ug wala sila makagawa sa ilang mga balay kay ngit-ngit gayud kaayo ang tanan. Basin gani gisampit sa mga Ehiptohanon sira para nga mosidlak ang adlaw apan wala gid kini nahimo. Pagkahuman niadto nga katalagman, gipaatuan sa Paraon si Moises ug gibaharan sa Paraon si Moises sa isog kaayo. Basin wala na niya makaya ang tanan nga nahitabo sa ilang nasod. Atong basahon ang gisulti sa Paraon diha sa atubangan ni Moises. Diha sa Exodo Kapitulo 10, versikulo 28 hangtod sa 29. Unya ang Paraon miingon kaniya, pahawa gikan kanako, pagbantay sa imong kaugalingon, nga dili na ikaw magpakita sa akong atubangan, kaysa adlaw nga magpakita ikaw kanako, mamatay ka. Si Moises miingon, sumala sa imong giingon, dili na ako magpakita kanimo pag-usab. Mo'y giingon ni Moises ngadto sa Paraon. Diya kita sa ikanapulo nga silot nga gihampak sa Dios diya sa Ehipto. Ang ikanapulo ug katapusan niya katalagman nakaigo ngadto sa Paraon nga usa kuno ka Dios sa Ehipto nga nagpakatao. Maulagi ang ilang kakitaan sa purma nga si Horus. Ug dinhi niining ikanapulo nga katalagman gapatyon sa Dios ang kamagulangang anak sa Paraon nga mauuntay sunod nga Dios-Dios sa mga Ehiptohanon. Dinhi niining katalagman suruyon sa Dios ang tibuok Ehipto o gapatyon niya ang matag kamagulangang tao ug mananap. Mao kini ang ikanapulo nga katalagman nga iyang gihatag diha sa Ehiptohanon. Apan diha sa mga Israelita, gihatagan sa Dios sila og paagi aron dili maapil, mapatay ang ilang kamagulangan. Ug mao kini ang paagi nga iyang gihatag. Ug kini nga paagi nga iyang gihatag kanila, maayo kaayo nga hulagway sa manluluwas nga gisaad sa Dios ug hulagway usab sa kada usa ka tawo nga mituo kaniya. Miingon ang Dios, kinahanglan nga ang matag pamilya nila mag-ihaw og laki nga nating karniro o kanding nga usa ka tuig ang edad ug walay bisan unsa nga sakit o depekto. O sa ato pa, perfect nga nati. Dili magkiang. Walay uban niya nga mga sakit. Mo'y giingon sa Dios nga mo'y ilang ihawon. Unya kinahanglan nga ilang ihidhid ang dugo sa karniro sa mga daplin sa ilang mga pultahan ug sa ibabaw pagayid diya lugar sa mga marko sa ilang mga pultahan ihidhid ang dugo ni ining karniro nga ilang giihaw.
ug niadtong gabi una pag-agi sa Dios kinahanglan nga didto ra ang mga Israelita sa sulod sa ilang mga balay ug magpasalipod sila sa dugo sa karniro aron dili maapil mapatay ang ilang mga kamagulangan. Maoy instruction sa Dios para sa mga Israelita. Gilabyan sa Dios ang mga balay sa mga Israelita kay naanay namatay nga puli sa ilang kamagulangan nga mao ang ilang karniro ug naa ang dugo nga gihidhid sa kilid sa ilang mga pultahan. Dayon ang mga bukog sa ilang karniro kinahanglan nga walay mabali niini nga bisan usa na lang. Mao'y giingon sa Dios. Ug gisugo sa Dios ang mga Israelita nga gikan niadtong gabi una matag tuig kinahanglan nga ilang sa ulugon ang pagsaylo pinaagi sa pag-ihaw ug nating karniro agi sa paghandom sa pagsaylo sa Dios sa ilang mga kamagulangan ug maoy ilang gabuhaton hangtod gani karon. Kini nga kasaulugan nga gihatag sa Dios espesyal sa mga pamilya ni Jacob. Ug natuman kining ikanapulo nga katalagman nga sibo gayud sa giingon sa Dios ug namatay ang matag kamagulangan sa tao ug matag kamagulangan sa mananap sa Ehipto nga walay salipod nga dugo sa karniro ug apil namatay ang kamagulangang anak nga lalaki sa Paraon. Mauray ga kadunggan sa Ehipto adtong gabi una ang sakit kaayo nga pagsinggita ug pagnguy-nguya ang nabati didto sa tibok Ehipto. Mupadayon pa kita sa pagbasa may tungod niini nga nahitabo para atong masayran diya sa Exodo kapitulo 12 versikulo 31 hangtod sa 36. Unya, gipatawag sa Paraon si Moises ug si Aaron sa pagkagabii ug miingon siya kanila, "Panindog kamo, palayo gikan sa akong katawhan, kamo ug ang katawhan sa Israel. Ug panglakaw kamo ug pag-alagad kamo sa Ginoo, sumala sa inyong gisulti. Dada usab ninyo ang inyong mga karniro ug ang inyong mga baka, sumala sa inyong gisulti, ug panglakaw kamo ug panalangini usab ako ninyo." Mingon kining Paraon sa mga Israelita. Ang mga Ehiptohanon mipadali sa katawhan sa pagbiya dayon gikan sa nasud kay sila nag-ingon, "Mga matay na kaming tanan." Busa ilang gidala ang ilang minasa nga harina nga wala pay patubo, ang ilang mga masahanan giputos sa ilang kupo ug gipas-an diha sa ilang mga abaga. Ang katawhan sa Israel nagbuhat usab sumala sa gisulti ni Moises kanila. Nangayo sila sa mga Ehiptohanon ug mga alahas nga plata ug mga alahas nga bulawan ug mga bisti ug ang Ginoo naghimo sa katawhan sa Israel nga kahimutan sa atubangan sa mga Ehiptohanon nga sa ingon gihatagan sila kutob sa ilang gipangayo kanila. Niining paagiha ilang gikuhaan ang mga Ehiptohanon sa tanan nga ilang gusto. Nakagawa sila. Busa sibo sa gisulti ng daan sa Dios, gipapahawag dali sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita gikan sa ilang nasod. Nagtuo sila nga kung maglangan pa ang mga Israelita, mga matay silang tanan. Gakabalansi nila karon ang tanan niya katalagman niya miabot kanila iya gid sa Dios nga gusto. O gusto sa Dios nga kuhaon gid niya kining panon sa mga Israelita nga pamilya ni Jacob. Ug nagdala sa mga Israelita ang bahandi sa mga Ehiptohanon nga sama gayud sa gisulti sa Dios kay bisan unsay ilang gipangayo gihatag kanila sa mga Ehiptohanon. Ang tanan sumala sa ilang gusto nakuha nila. Ug ang kadaghanon sa mga Hebreo sa ilang paggawas sa Ehipto, mga 2 ka milyon nga mga tawo, busa midaghan sila pag-ayo sa Ehipto. Kung atong mahinumduman,
Pila sila kabuok pagsulod nila sa Ehipto, 70 ra sila kabuok nga mga tao. Apan karon nga nakagawas sila sa Ehipto, 2 na sila ka milyon. Grabe nga panalangin ug pagkamasanay ang gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelita. Sama lagi sila kadaghan sa balas sa baybayon. Atong balikon paghisgot ang mahitungod sa karniro nga gihatag nga paagi sa Dios diya sa mga Israelita sa panahon nga gisayluhan sila sa Dios. Ang karniro sa pagsaylo hulagway ni Hesus ug ang mga tawo nga nagpasalipod sa dugo sa karniro sa pagsaylo hulagway kanato nga mituo kang Hesus. Sama nga ang karniro sa pagsaylo nga wala gay depekto o kulang, perfect usab si Hesus ug hingpit ug wala usab siya sala umansa. Si Hesus nga mao'y insakto nga karniro o mao'y insakto nga gihalad. Ang karniro sa pagsaylo usa pa katuig ang edad niini, usa ato pa hamtong apan batan-on pa. Ug si Hesus usab hamtong apan batan-on pa ni adtong patyon alang sa atong mga sala. Ang dugo sa karniro sa pagsaylo gihidhid sa mga kilid ug ibabaw sa mga pultahan sa mga Israelita para saksi nga mituo sila sa paagi sa Dios. Ang mga tawo nga didto sa sulod ni adtong mga balay ug nakatago sila sa luyo sa dugo sa ilang karniro. Wala man kaunsa ang ilang mga kamagulangan ug bisan ang ilang mga mananap tungod sa dugo sa karniro nga ilang nataguan. Ug kita usab mga igsuon, gatago kita sa luyo sa dugo sa atong karniro nga mao si Hesus. Dili kita maunsa kay panalipod man nato ang dugo ni Hesus. Kung nakatuo kita kang Hesus, nakatago kita sa iyang dugo ug bisan kanusa dili man kita maunsa. Dili man kita kanusa madagmalan hinuon, aduna kitay mapaabot diha sa unahan ug langit ang atong mapaingnan. Wala balia ang bisan usa na lang kabukog sa karniro sa pagsaylo ug sa gipatay na si Hesus diha sa krus. Wala usab balia ang bisan usa na lang sa iyang bukog. Bisan pagani kung maoy naandal nga balion ang bukog sa mga tiil sa mga tawo nga gailansang diha sa krus aron dali silang mamatay kay mabitay man sila kung mabalian. Apan si Hesus wala kini mabuhat ngadto kaniya sa panahon nga siya nagbitay diha sa krus. Sa ato pa ang karniro sa pagsaylo hulagway ni Hesus. O sa pag-abot sa tukma nga panahon, magpakamatay gayud si Hesus para kanimo ug para usab kanako. Ug sunod nga episode, masayra nato kung unsay nahitabo sa panaw sa mga Israelita biya sa Ehipto.